200 pesos kada adlaw ang magastos ni Leonita Aguilar nga taga Dalyaw Turil, Davao City sa iyang pamasahe apil na niini ang iyang paniudto. Sa usa ka mall sa bahada ning syudad nagtrabaho si Leonita. Tulo ka sakayan siya kada adlaw una maabot sa iyang trabaho. Sa kapin 400 niya nga sweldo kada adlaw halos katunga sab ang makaltas. Sumala ni Leonita bisan og igo-igo ra ang iyang mauli nga sweldo kada kinsinas sa iyang pamilya, mapasalamaton gihapon siya kay doon na siya'y trabaho aron makasuporta sa pamilya. Siguro kung single na di pa ka pamilyado, masigo pa siya. Pero kung pamilyado na ka, pares ako ang medyo layo ako ang lugar sa working place, murag gamay lang gihapon siya. Pero pasalamat lang gud gihapon nga na siya murag naga-move jud siya permanente ba, murag every year nagasaka gyud, naga-increase ang sahod. Muna sab nga gina-budget ni Rodel Peregrino ang iyang minimum nga sweldo sa construction. Kapin 200 pesos sab kada adlaw ang iyang magasto sa iyang pamasahe ug kaon. Pamilyado na sab siya. Unta lang madagdagan pod para di pod ma-short sa budget ba na. Sumala sa Department of Labor and Employment Condole Region 11, kaduhan na nagpatuman og usbaw sa sweldo sa Davao Region karong tuiga. DOLE's mandate extends beyond simply enhancing workforce employability. We are equally committed to safeguarding the rights of our workers as well as fostering industrial harmony in Davao Region. Bisan pa man og dunay pag-usbaw sa sweldo, naglaum gihapon ang mga minimum wage earner sa Davao Region nga unta parehaso na lang sa gobyerno ang tanang minimum wage sa tibok Pilipinas. Ang ako ang gina-question is, how come nga lahi ang minimum wage ni Davao o ni Manila? Lahi gud ang rate nga kumuto na on same lang man ta mo kaon, mamasahi. Pero pare-pareha lang gud gani. So unta kaya murag kung ako lay mag-vote sir, ipantay unta siya. Dili kay mag-base siya nga na siya sa Manila. Di ba mas dako ang rate ni Manila? Basta short siya sa budget. Samantala ay nagkuan mo karon ka nang nag-apartment. Sure, kulang gyud siya ka. Dapat ikaparehan nila ang sahod sa Luzon na same lang ba. Gipasabot sa DOLE kung nganong dili pare-parehas ang sweldo sa nasud. It's a tripartite body that determines the minimum wage for each region. No? So it's not a product of, just whatever they think because the labor code itself provides for the guidance. What are the factors that you're going to consider? No? Ano bang mga tinitingnan natin? So primary there, if my memory serves me right, maraming enumeration. The number one there, yung cost of living in a particular region. Dugang sa DOLE, the board will consider those factors in determining what is the correct minimum wage so that those earning the minimum wage may not be considered to be below poverty threshold. If you're earning minimum wage, dapat you should not be considered poor anymore. Kahinumduman nga niadtong September 1, 2024, epektibo na ang dugang 19 pesos sa sweldo sa mga trabahante sa Davao Region. Kini na ikaduhang tranche sa naunang giaprubahan sa 38 pesos nga usbaw sa sweldo karong tuiga. Magitunga sa ikaduhang higayon, din ang unang 19 pesos, epektibo nitong bulan sa Marso. Gikan sa 462 pesos, nahimo ng 481 pesos ang minimum nga sweldo sa mga anaa sa non-agricultural sector sa Davao Region. Samtang 476 pesos alang sa mga anaa sa sektor sa agrikultura, gikan sa 457 pesos. Gisulen pa sa Newsline Philippines na makakuha og pahayag gikan sa mga labor sector kalabot sa dugang usbaw sa sweldo sa Davao Region. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.